Good news sa mga estudyanteng may graduar sa mga public school sa Mandaue City. Adunay ayudang pinansyal silang madawat kung kinsa ang mga qualified nga magkakuha nini. Atong sayran sa report ni Nico Serino. Ang tanang graduates atong tagaan o financial assistance Doble ang kalipay nini mga graduates sa Mandaue City Comprehensive High School human sa anunsyo ni Mayor Jonas Cortes. Misaad ang dakbayan, tag 2,000 pesos alang sa tanang senior high school graduates sa mga public schools sa Mandaue City. Pahalipay og abag na sab kanila sa pagpangandam sa kolehiyo. As a graduation gift to the city of Mandaue kay padombe ni silang mo college. So that could also help them. Iproseso pa hinuon ang maong financial aid ug gihangyo ang mga graduates nga mo-submit sa requirements sa ilang eskwelahan. Mo-schedule pa sab og distribution. Matod sa Committee on Education, dunay mga 3,500 ka mga grade 12 graduates sa Mandaue City Public Schools karong tuiga. Samtang gikalipay kini sa among nahinabi nga outgoing school government president nga migraduar usab kagahapon. Greatly appreciated also, and it will also be helpful for many graduates like myself also, and especially incoming college nami, so katabang po siya. Sa pikas bahin ng mga graduates sa Mandaue City College, mamahimo sab nga maka-apply og educational assistance pinaagi sa DSWD Region 7. Sa pahibaw ni Lone District Congresswoman Lollipop Uwano Dizon, giauhag ang buot nga mo-avail pagpa-register hangtod og mga adlaw ug pag-submit sa gikinahanglan nga requirements. Nico Sereno, Balitang Bisdak.